mga bag-ong kalambuan, mga proyekto o programa sa kagamhanan, may nungdanong isgutanan nga may kalabutan ang katawhan. Kapihan sa PIA. Dini nato sayran ang katikaran sa nagtrabaho nga kagamhanan. Kapihan sa PIA. Dini usab nato masabtan ang mga mahinungdanong katikaran aron ang katilingban atong kagamhan sa paghimo sa tukma ug makinadmanong desisyon. Kapihan sa PIA. Usa ka oras nga programa nga gidumala sa Philippine Information Agency Bohol ug hatod kanato sa DYTR-FM. Ug karon, aniya ang atong ikauban sa pagpangapi. May galang kumusta o maayong palis na sab kanatong tangan. Once again, yan nasab kita ni atong matag simana nga tulumanon. Nga atong kapihan sa PIA din sa atong paboritong tambayan sa PIA Bohol Facebook o YouTube channels. Unya later mga igala alas 4 ngadto sa alas 5 madungugod na sab kita sa atong paboritong istasyon sa DYTR. Once again mga igala, sangan sa Philippine Information Agency kauban sa atong mga opisyales sa Central Office, sa Regional Office, atong mga provincial offices all over the Visayas. Kini si Ray Anthony Chu kauban ni Iboy Tista og ni LV Bugosya og ni Rolly Uy. Once again kami manghinaot nga namos maayong panglawas. Niya karong hapuna mga higala, importante na to ni masabtan tungod kay ang Bohol labi na gyud mga kalungsuran nga nagatubang diri sa Mindanao. Dunay usa ka national government project nga ipatuman nga tingali basin og makaayo na to, pero ang unod aning tanan mga higala kini gyud ang bugtong tumong na to ani is ang pagdumala sa atong kapangisdaan no o kapanagatan. So karong hapuna mga higala uban nato ang former regional director sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Unya nag-assign siya Region 7, Region 10 ug Region 12 no. Unya Region 11 unya ato ni siyang gi-pull out tungod kay gikan ta sa road show sa usa ka proyekto sa national government. Nga gusto na to nga before na to istoryahan tong unsay proyekto sa national government, masabtan sa atong tanang kaigsuonan ang atong pamaagi sa pagpatunay sa atong kadagatan. Okay? So mao na atong istoryahan karong hapuna. So with us mga higala, ang former regional director sa Region 7 BFAR, si Director Alfeo, Director Al Piloton. Director Al, maing palis o welcome sa kapihan. Maing palis Ray o maing palis sa atong mga tigpaminaw no. Labi na sa atong mga igsoon nga mga bulanon dinhi sa Bohol. Okay. So ngani ta diretso ta aron Sir Al. Usa sa mga init nga gihimo gani nga campaign slogan karon diri sa Bohol is dako kay pangutana ngano kuno nga ang Bohol gilibutan og dagat, mahal isda. Sa imong professional nga pagtan-aw sa imong kasinatian sa Region 7, kining unsa may imong ikasugyot nga unsa may imong tubag ani unsa may imong ikasulti kabahin ani nga komentaryo. Tinuod kana igsoong Reno tungod kay tinuod nga ang Bohol gilibutan gyud tag tubig. So dayag na lang kay gilibutan tag dagat na gyud daghang isda, di ba? Pero mobalik ta sa atong daghan namang yung mga challenges nga atong naagian. Bisan tuod og dunay mga pristine nga mga kadagatan dinhi sa kuan. Ang isda sa tinuod lang sa pagkakaroon nagkakuan siya ni kunhod. Tungod kay nagkadaian na lang gyud ang mga naingon nato nga dili proper nga management sa atong mga coastal areas. Doon na natay during the time nga katong nag-regional director pa ko sa Region 7, daghan gani mga illegal fishing activities nga nahitabo not only in Bohol but practically the whole of Region 7 atong mga panahon na. Unya nakita na ko nga dunay overfishing nga nahitabo no. Unya ang atong mga kuan, ang marine ecosystem nato pod na degraded na. Ang marine ecosystem nato mo nay gilangkuban na sa kining mga seagrass beds kana mga lusay. Kalusayan. No? Kining atong mga corals o kining atong mangrove areas. So degraded siya tungod kay nakuha na gyud siya na nadaot na gyud siya no. Tungod sa nagkadaiya mga factors ay consider nato apil na ang mga natural nga mga phenomenon nga mo'y nakadaot po niya. Og kining atong marine ecosystem mao niya ang itluganan, spawning ground sa atong mga isda dinhi sa Bohol no. Sigon sa data nga ato nakuha sa DENR,
murag pila ka porsyento na lang ang nahabilin nga kanang naa sa excellent condition, siguro dili na siya mo abot og mga 10% nga in Uy. excellent condition. Og in some areas gani mga 5% na lang. Siguro nasa mga kuan pa mga 30% pa in good condition. All other areas nga diin ang illegal fishing, particularly kini dynamite fishing, kusog kaayo, maingon nato nga kuan na gyud siya kining na nadaot na gyud no ang atong marine ecosystem. Usa na sa mga rason, di ba? Unya muna nga ako isip nga consultant, by the way, retired regional director no. Okay. As consultant sa provincial government sa Bohol, dako og kasing-kasing si Governor Aris Umintado nga mo palambog gyud sa gagmay natong mananagat. So gani daghan siyang mga gipanghimo nga mga plano gani karong February po do na ta i-launch nga mga fishing project nga iyang gipangayo sa Bipar. Gitagaan ang atong munisipyo sa Gindolman, Doiro o kining Panglao o kining tunahan line fishing. Sa kini kapanagat nga pwede ang napulo o nga tos 15 ka mananagat nga mosakay diha. Pero adto ni siya managat sa Laod biyan, laod ni biyan 15 kilometers kay tunahan line fishing man. Ang katuyuan lang gyud nga madugangan lang gyud ang atong supply sa atong isda dinhi. Gani doon na po siya plano nga ang maong mga fishing outfit kinta nga gihatag sa Bipar iyang ihimo niya multi-gear, dugbutangan tog pukot kay ang kasagaran nga mahal dinhi sa kuan, dinhi sa Bohol kining mga small pelagic no, tama ning tulingan, burot, kining atong tamarong no. Kana. O mo ni ang mga isda nga gikinahanglan kanunay mo ginay maabot sa atong gagmay nga mga konsumante. No? So muna nga kung doon na tayo daghan nga supply sa isda dinhi sa Bohol, way rason nga dili siya mobrato, no? Although there are other factors nga i-consider nato anong mahal siya, pero usag gid na nga kulang ang supply. No? So muna nga ang Bipar ang iyang role gyud is more on production na gina siya. Production nga ang atong mga gagmayng managat i-capacitate nato aron makaproduce og daghan. But then again, as I have mentioned earlier, nga doon na po yung mga factors nga nagpugong niini tungod kay degraded ang atong marine environment. So, hinay-hinay, atong gihimuan ni siya og mga pamaagi, aron nga ang kini atong gagmay nga mananagat, mukuha po sila dagko na. Gani doon na yung mga plano po sa provincial government nga aside from the 3 units nga gi-provide sa Bipar, basin, nga pag-abot sa panahon nga doon na natay supisente nga pundo, ang provincial government po basin og nagplano po siya nga mubutang po additional unit no. Kaya ang katuyuan gyud ni Governor Aris Umintado nga kini atong gagmay mananagat mo kita ni sila og dagko nga I mean dako-dako na kumpara nimo sa kay kining gagmay man gud magunsar man gud ang pamasol Moray. mukuha lang kag 2 ka kilo ngadto sa 5 ka kilo. Konsumo ra gyud. Konsumo ra gyud, di gyud ka kabaligya na. So kutob ra gyud sa konsumo. Luoy kayo. Kining tanan nabati na ni gobernador. Kaya si gobernador gyud ang iyang kasing-kasing dako kayo para labi na sa mga nagdisod nga mga gagmay natong mga constituents sa Bohol no. So nagkwanta na ang atong gipangayo lang karon nga makontrol na to ang presyo tungod kay doon naman tayo local price coordinating council nga pwede nato nga magamit ay reactivate nato aron nga may sugot-sugutan nato unsa may mga pamaagi aron nga makuha na to. So gilangkuban kini sa nagka-line-line ng mga ahensya diin ang Bipar na po diha no. Pero ang akong iklaro dinhi nga ang Bipar wala siya mandate nga mo control sa presyo. Pero ang amo more on production lagi na siya no. So dinhi karon daghan ta gihunahunaan nga mga kuan, mga pamaagi aron nga ang kaproduktibo sa atong mga fishing ground mobalik siya. Gani usan niini kung imo kung tagahigayon Yes, sir. paglangkib paghisgot niini kining gi-propose nga close fishing season nato dinhi sa Bohol. Doon na tayo technical working group nga gi-organize karon sa probinsya aron istudyuhan nato ug angay ba nga atong i-establish ang close fishing season sama sa nahitabo na sa in Region 11 na ang Davao Gulf nga nag-close fishing season sa tuna.
sa Zamboanga Peninsula na ana diha ang kining atong close fishing season sa sardinas no, mga tamban. Sa Visayan Sea na po di ang mackerel, ba kanang mga alumahan, pila diha. Then sa Northern Palawan na po diha ang kuan kini atong galunggong no, burot. Kini atong mga burot din sa ato no. Gituyo nato ni siya tungod kay gusto nato nga ang isda magol kanang ang particular species nga atong gitan-aw matagaan siya higayon nga for 3 months. Kay ang close fishing season 3 months yun na siya Itagaan siya og higayon nga maka-spawn unya grow undisturbed. Kay sa success story nga nakuha namo sa kining upat nga giskutan ato nga mga close fishing season areas, doon nagyoy taas nga porsyento nga naka-spawn gid siya. Nya ditubo gid siya to support the adjacent fishing grounds. Kaya mo spillover mo na, ini kakuan. Spillover man na siya. Kung nga karon sa pagkakaroon, doon ay plano ang Bohol nga ug nahimo sa ubang lugar nganong dili nato buhaton sa Bohol. Mora na paagi nga aron nga kining atong gipangita nga mga isda nga small pelagic lay kanang mga labi na kanang tulingan nga himalitan gyud nga more maabot sa atong gagmay nga mga konsumante nga mudaghan na siya. So usa ka na siya ka paagi aron nga makuha nato. Matagaan siya higayon nga maka-spawn unya mo mutubo no mudagko siya. Pero kinahanglan nga doon nagyoy ko na doon nagyud tay consistent gyud ta sa atong pag-apply sa atong mga balaod. Nya kini hagit ni ngadto sa atong mga coastal LGUs nga mo gitagaan og mandato niini. Sumala sa local government code kaya ang enforcement of fishery laws sa municipal waters na naman sa atong municipal LGUs. O ang probinsya mutabang na lang ni sa pagplastar sa mga pulisiya. Amo na nga gi-encourage ni governor ang atong mga municipal LGUs nga maging active ta sa atong kwan. Unang-una, na-organize ang atong mga click kini atong coastal enforcement cluster nato no. Unya kani adto dunay tulo ka click ang province of Bohol karon 8 na siya. Nga ang isa ka click gilangkuban na siya sa mga 4 ngadto sa 5 ka munisipyo lungsod. So nasuroy na namo sa instruction ni Governor Aris Aumentado, nasuroy na namo kining gikan aning Panglao, click 8, click 7, click 6 ngadto sa click 5. Among gi-strengthen ang click kay aron nga ma-enforce na nato maayo ang balaod, aron masuportahan tong atong plano nga mag-close fishing season ta. By the way, akong klaron ang close fishing season dili gyud siya ingon nga entero Bohol close fishing season nato. Okay, what's up pa mga ona na. Okay, wala tay kapanagatan atong mga kuan ang atong mga gagmay mananagat. Kung ugaling pwede man siya nga magbutan ta close fishing season. So doon ay pinili nga lugar, pwede ato i-by click ba? O niya, pwede i-divide ba nato ang Bohol ngadto sa 5 ka bahin ba ana? Kunya ulhos na niya kanang dili gyud ingon Dili dungano na to. Aron nga ang katong mga na close fishing season katong yung mga managat makapanagat to sa ubang area, di ba? Although doon na tay mga ordinansa sa kada munisipyo nga gitagaan gyud nila og priority ang ilang kaugalingong mananagat no. Pero there should be a certain degree of flexibility kay kini magud panginabuhi man na siya. Mo judge. But then again, kining atong pag-establish sa close fishing season kinahanglan ni siya og kuan kay ingon na nato kanina nga ang nag-control ni ining atong municipal waters ang atong municipal LGU. So kung makita nato nga pwede ato i-apply sa Bohol ang close fishing season din ang kini mga munisipyo nga naglangkob ang lugar nga atong isgutan, mo issue na sila og kanang murag unified ordinance declaring the area. Magsabot na siya. So siguro ato nang buhaton pinagi sa click kay na-organize man ang click. Mas nindot ka na natay kanang grupo nga kasangunan gyud. Kasangunan nato. Okay, when it comes to kaning close fishing season kita, would it be sa tanan kang klase sa isda or particular ta sa usa ka klase ra sa may kwan nila? Sama sa gihimo sa ubang mga close fishing season areas, dunay particular nga species sila like ang Zamboanga Peninsula murag sardine kanang tamban. O munang petindagan na tamban karon gyud. Saka na sa baybay kay magpakuha na. Tuos ka dagan siguro. Ang Davao Gold pagkahuman gyud sa close fishing season nagkandang ang BIFAR o kanang gunadal survey, nagkuha mga sample na anay gunad sa tuna. So within that certain period of time kanang tulo ka buwan
gibidili diha ang pagpanagat sa mga basnig, kanang mga likom, tungod kay Mo ni makakuha. makakuha sa gagmay pa nga mga tuna. Mm. So nitubo gid siya, no? Diri pod sa kuan sa Visayan Sea, mao gyud po istorya kanang mga makiril, kanang mga alumahan bitaw. Mm. Kini atong naapil na magani siguro diha ang kining murag burot siguro o tulingan. Mm. Basta murag tulo or upat ka species ang ilang gikuan diha nga ma-preserve nila. Effective po siya. Ang Northern Palawan, particularmente sila, katong burot, kung round scud, galunggong sa Tagalog, no? So, ang ilang mga kuan, ilang mga, ang ilang mga success stories, atong gikopya sa Bohol. Gani mo bisita mi dito, kaya ang technical working group, mo nagtanaw. Kinahanglan ba nga i-apply na to sa Bohol, tungod sa atong nasinati na nga kakulangan sa isda, o i-apply man nato unsa nga particular nga species ang atong ikuan. O initially nasabutan namo nga kay do na namay nag-apply nato dinhi og kanang siganid, danggit. Danggit. Basig pwede ta sa tulingan. I-appeal nato ang galunggong kining burot, no? Unya katong tamarong, katong matambaka. Okay. Nga during that certain period of time bawal ang manguhaan ng mga isdaan. Kani mo isda. So that doesn't mean nga dili ka pwede mulawd magakuha ka basta dili kani mo Dili isda. ka isda. Sa tupa, Okay. i-identify na nato unsa man ang mga panagat na nikuha aning mga isda. So mo na to ibawal nato ng panahon na. Nagkaroon ang pangutana. Unsa may kanon sa atong gagmay mananagat o atong ibawal na siya. Muna nga ang mga tag-munisipyo inubanan sa BIPAR o sa provincial government magsabot mi unsa may alternative livelihood nga ikahatag nato sa atong mga gagmay mananagat nga mo lagi na nga natong apektado, no? Katuban nga panagat nga wala manguha og tulingan, burod o gining tamarong, okay to sila. Makapanagat sila. Kanila yung tulo atong gi-preserve, no? Now, I will give you an example. Dito sa Davao, katong apektado nga mananagat, nga dunay tagiyas mga basnigan, amo silang gimiting, ipangutana ko sa may inyong gusto nga alternative livelihood. Buto nga nainiingon nga bisag tagaan na lang yung bubo sir para within that period. So nagsabot ang mga LGU. Kada LGU nihatag sila og kuan kisa ba tong mantigo mo bubo diha nagitagaan sila alternative livelihood. Sa laton nga istorya, dunay mga kapangitaan ang atong mga apektado nga mananagat. Ato pong buhaton sa Bohol. Dili kay pasagdan na pud Dili sila. ka pasagdan sila kay wa ko mayon nga bubog yun. Pero mayon ang atong kuan, mayon ang atong mga mananagat nga sir kini among gusto nga wa ma-appeal ang ilang panginabuhi na appeal sa kuan nato, no, restriction nato. Unsa may alternative nga gusto ninyo nga buhaton nato. So sabutan kinahanglan dunay proper consultation nimo na atong magkasinabutan. Kay dunay mga lugar nga nag-close fishing season na may miingon nga sir mobalhin sa lang mi og aquaculture. Imbis nga managat mi, mamuhi na lang mi seaweed. Isa na Pwede na. Imbis nga managat mi, Fish pwede cage. ba nga tagaan mi yung fish cage kay mamuhi na lang mi og kining bangos. O di pwede. ba kining pampano. Sa diha, no? So pwede na to na isgutan. Una magtinabangay gyud, magtinabangay ta. Doon nagyoy proper consultation aron nga masolbad nato dayon ang problema. Kay lisod man ang mudas magdayon ta didto unya nagilaid na po niya po sa kalisod ang atong. So, wala na to masolbad ang problema sa kalisod sa tao. So, muna ang mga alternative nga itong himuon, no? Sakto. So, ang atong technical working group karon is closely coordinating with BIPAR, DENR, aron masabot-sabutan, including academe, kining atong BISO din sa Bohol. Kay ang atong academe, dako po role din ug unsay angay natong buhaton, no? So, napata sa level sa kuan nagduha ka bulan na nga nag-discuss niini unya hopefully by kini mga sumusunod mga bulan makahatag na tag idea aron ikapasabot nato sa atong mga LGU ikapasabot nato sa atong mga tawhan nga mao ni ang atong katuyuan mao ni ang mga bintaha kung ato ni himuon aron nga dako ang bintaha kaysa disbintaha. Mas dako ang advantages kaysa mga disadvantages. So mao ni mga butang Brad Ray nga So kaning mga accidental nga mabay catch, why problema na kay di mo na kay tuyo jud ni dinaghan man na na kuha. sa tuyo. Kay doon naman di mamalikayan gyud ang mga bycatch gyud, no. Pero atong himuon nga kuan siya minimal lang. Minimal na siya. Kay kadto mo jud panagat nga dinagko mo jud tay makakuha atong dinaghan, no? Mo na siya ang kuan ana. Nakasabot ta nga kini mga dinagko nga panagat labi na ning commercial fishing sa kuan sa
dinagko kanang mga liko mga may nanguha. Dili na sila apektado tungod kay under the law, dili man siya pwede managat Nagatan sulod sa municipal waters. Tuwa From mo siya this was allowed. beyond 15 kilometers. So, kapanagat gyapon sa So ang atong close season kani ra yung atong Kini, close ang okay, kaning sod local- within municipal waters na sad. Yes, Ang kay under na to. local initiative man lang ni siya. Kung asa kutob ang 15 kilometers dito ra po siya kutob, no? So muna nga among among gihisgutan og maayo nga unsaon na to pagplastar ini. So dili mabalaka ang mga commercial fishing boat operators makapanagat pag gihapon sila beyond 15 kilometers. So, Kunya kaning kuan immaterial na irrelevant kun unsa ka lawom basta within the 15 kilometers so unsa ka lawman na siya pwede unsa man eh. kuan ni siya ang pagdili sa mga ang pagdili sa mga klase sa panagat totally dili gyud siya allowed na Within 15 meters. Bahala na sa 15 kilometers. kilometers, Bahala kung sa kalauman na siya. basta within 15 kilometers. So mo naman plano. Unya sa benchmarking namo dunay plano ang team nga moadto mi sa kining Northern Palawan kay dito burot man dito. Burot mo kanang galunggong. Among tan-awon unsay ilang mga sistema, unsay mga policies nga ilang gihimo, mga regulations o sa law enforcement nila sa ilang import unsay nahimo nganong man successful man sila. So atong kopyahon aron nga ma-apply po nato dinhi. So balikon ako kini tanan napa sa lamisa among giplastar ni siya. Okay. Kay careful ta sa pag-implement kay basin unya og imbes nga kining kayuhan nga atong mahimo na makadistroso na hinon ta sa panginabuhi sa atong mga katawhan no. Pero akong balikon og istorya nga kini ato gihimo ni as parte ni sa atong conservation measures. Mamo nang train karon. Diba? Train na to, i-conserve na to kay mo lagi na nga nagkanihit na. Nagkanihit na gyud siya, no. Okay. And para sa naminaw ron mga yala atong gisgutan ni kaning unsaon pag dumaan ni atong kapangisdaan no labi na gisud ani itong mga municipal waters tungod kay katanaw ta nga og kani og maayo na to og pagdumala posible nga dili gyud maapsan ang fish population kaysa pagkuha na to no. Kana lang gyud ang atong gitan-aw kay sigon sa atong nakuha nga detalye mga higala. Right now naatas ang production na to sa isda sa tibok nasod aras 34% no. Gamay ra kaayo sa atong tinatibukang panginahanglan. So buti pasabot nini ay sa buhol na di ay nga data. Buti pasabot ani gamay ra gyud ang atong isda. So dili siya kaayo sufisyente. Mao po nay rason nga og gamay ra kayong isda nga mapalit. Daghang mga tawo nga willing nga mobayad og bahalag mahal-mahal basta makapalit sila og isda. Gamay laing mapalit sad. No? So mo ni atong gitan-aw karon nga gusto nato nga mahimong mas daghan ang stock sa isda. Aron daghan na tag mapalit og daghan mapalit og daghan bitaw ng burot-burot barato man na kayo. So mao po nay gitan-aw nato karon. So naatay gistoryahan karon nga kining usa sa mga plano is atong butangan o higayon nga makapahuway ni atong mga kadagatan aron makapangitlog, mudaghan kay naay kultura pud nato diri sa Bohol nga murag dili kaayo maayo ba panaglitan ganahan ta mo kaon og kaning mga tagum-tagom no kudzog. In the end gimong tan-aw na siya mao ni mahimong siganid. So ug ato nang kuhaon siya nga kuyog ang iyang level di no jud siya mudagko. Unya ra ba nigabot sa isda nga display sa merkado mamili tag dagkong kitong. So pag dagkong kitong nga ganahan tari hasta nang atong pirit, di ba? If you will notice, naay mga panahon nga mudaghan kay ning pirit sa atong kamerkaduhan ug imong tan-awon matay tulingan man gyud ang mudagko pa ni. Wa lang gyud nato makuha, wa pa na kuan, nya moingon dito ngano gikuha man ninyo. Sir, ug di na nato kuhaon sir, adto na mudagko sa Buanga. Nya kuan gyud pa nato supply sa isda. I don't know sakto bang pagkasultiha or dili, pero if you come to think of it, ug nga na ang pamaagi na to, dili gyud sustainable kay pananglitan. Pagkakuha kag pirit, duha ka buok imong ununon para sa usa ka tawo, ug imo nang patubuon nga mahimo siyang tulingan, ang usa ka buok sobra sa usa ka tawo man. So daghan-daghan kag mapakaon gyud adto. Mo mo day labing sayon nga panglantaw na to mga higala. Ngano nga kinahanglan nga idumala nato ni atong kadagatan. So right now diri sa Bohol, murag bintaha tag jutay kay duna man tay kadagatan nga gilibot na nato diri. Kaduha doon na tay gatos kapin ka marine protected areas no. Ato na nang gi-legislate so na mga
lugar diri sa Bohol nga hasta mangisda din na pwede mo tadlas sa dila marin protected area kay gibantayan jud nila tinuod, no? So naa na tay ingon ani nga mga lugar nga pwede ka panagatan. Now ug naa pa jud tay Coastal Law Enforcement Council nga medyo in a way nakakita at lang nga magtinud anay lang gitag trabaho ani posible gyud nga mag-ayo ang atong supply, no? Ang ato lang ani is na recent nga ruling mga higala nga nahitabo. I don't know kung sa'y nahitabo ani pero let's not talk on the merits of the case. Atong tanawon lang is kini unsa para sa atong former regional director unsa may epekto ani para sa atong commercial fishers kung pananglitan ang ruling sa Supreme Court nga gigamit sa Mercedar mo po'y gamiton sa ubang mananagat pananglitan na local fisher dinhi nga na sugot man lagi dito nganong di man nata mo sugot diri unsa may epekto ani sir sa atong local nga pamanagatan Sa tinuod lang, no? Siguro kung nadungga naman nato nga sa paghatag sa maong impormasyon, ang atong gobernador, si Gobernador Ares Umentado, mo'y una nga gobernador nga ni-oppose sa maong kuan, sa maong mga plano nga i-allow ang commercial fishing nga ma-operate within the municipal waters. Kang iyahang katarungan ni Governor Mangod, gihimo na gani nato ang municipal waters para sa gagmay mananagat nato niya sudlan na sa mga dagko unsa pa may kuhaon sa mga gagmay sa muta og kakuan ana, no? Anyway, doon naman tayo balaod ana, pero ang kana nga mga plano sa tinuod lang dili gi-oppose na ni Gobernador. Kaya ang gusto gid ni Gobernador nga kining atong gagmayng mananagat nga ilaid na gyud sa kalisod nga matagaan gyud og halapad nga kadagatan sa ilang pagpanagat. Kay basig maubot sa panahon nga i-allow na ni sila og katong dagko pud nga mga panagat, no? So depende na kay nagkinahanglan pa na og mga local legislations nga atong himuon. okay Kana nga mga mob kanang gihimo sa Supreme Court karon, mura lang na siya og kuan. Kung imo na ang tanawon, ang BIPAR nasayod man gyud unsa gyud ka importante nga ato yung i-preserve ang atong municipal waters. Kaya gyud ang source. Kaya kini atong municipal waters mao gyud ang spawning ground. katapusang depensa na nato Katapusang depensa nato na. So nalipay mi tungod kay ang atong gobernador. Siya ang unang LGU probinsya nga ni-oppose sa maong mga kuan. So doon na siya gi-issue nga Executive Order number 8 nga naghatag sa iyahang pag-oppose sa maong mga himuon nga mga ruling kita sa Supreme Court, no? Anyway, napana sa kwan. Napana sa panahon nga subject for final for further after all study. mga higala usa pa ka division ang sa Supreme Court nga nihatag sa decision aron i-affirm nila tong marabon nga RTC, no? Dunay balaod, dunay mananagat dito nga hangyo nga ayon sila nga nganong di man musugot nga ang balaod pwede man di ay nga mutugot dito basta kay naay mga sukod naay mga kalaw mo, no? Nga makasud sila sa fishing ground sa mga gagmayng mananagat. Ya kining ato diri ug imong hunaw-hunaon baya lisod kayo na ipatuman kay ngano ang kinaduulan nato nga isla pananglitan diri sa Baclayon ang Pamilakan naaras 20 kilometros gikan sa Baybay, no? So 20 kilometros buti pasabot kinatumyan sa Dawis ug imo nang sukdon padung dito sa Laod ang 20 kilometros duol ra ang 15 kilometros duol na kay sa Pamilakan unya ang Pamilakan mong mangayo pod siya og 15 kilometros gasawid na ng dagat so buti pasabot ug kani municipal waters dapat walay commercial nga panagat nga makapanagat tunga-tunga sa Dawis o Pamilakan. Kani karon mao na atong gitan-aw nga contention nga ug panaglitan sudlan na siya og commercial fishing unya ang atong mananagat in taon nga gabugsay-bugsay ra. Dagdami agad ang taga Cortez na mamugsay taga Cortez nga mabot dito dapit Luon, no? Mga 20 kilometros na nagikan sa Cortez. Kaya ato na sila managat dito tungod kay hurot-hurot ng isda diri dapita kay nalagi mo lagak usahay mga kawat og lagak nga mga dinagkong panagatan, no? So, mo na ito giingon nga og pananglitan pasudlan nato ning atong mga panagatan, kaning atong mga municipal waters o commercial nga panagatan mas efficient man ni sila managat kay number 1 na sila fish finder, dagko ilang suga, daghan tag-as kay ilang pukot. So tanan hurot na. So in other words, dakong posibilidad nga tugutan na nato sila diri
matilok ang atong resources aning kadagatan, yan man ay makuha ang atong ginagmay mga mangingisda, no? Tinuod na. So pasalamat ta nga dunay mga LGUs nga hantod karon nagpabilin nga nagbarog sa ilang katungod nga sila mo manage dili i-manage sa ubang lugar sa uban, no? So ang desisyon sa matod pa ni gobernador Mintado, ang desisyon di man kung may labot ang Bohol ani kay ug mo hunaw-hunaon malabon man ni unya residar man pud ang yatagan, no? So that doesn't mean nga ubang mga LGU ban nga mga fishing operators pwede. So mo na po na atong gitan-aw karon mga gala. I don't know, okay ninyo og dili, pero dili kay ang gobernador ni sugod na sad atong Tourism Council kay og imong hunahon kaning sud aning municipal waters na aning nindot nga mga dive areas ani kay mga kanang mga dusi ka dupa ana dapita, no? So naa pa ning nindot nga mga corals ani dire nga mo'y usa sa mga labing dagko nga mga kalihukan nga anion sa mga turista o niya o panaglitan. Sudlan ang commercial fisher, kisa pa may ganahan mo dive, ug naipukot gali na. Oy siguro butoy pa niya itong mga diver, no? So, lisod na kayo, labi na gyud sa Panglao, kay naatay kining night diving nga mga kalihukan. Yan na ito may bawaan, ug naipukot di ay. Basin og butoy ng pukot kay itong mga diver, ano eh. So, lisod kayo na siya ipatuman, especially nga ang Bohol karon naning kamot nga mas maka-appeal ang tanan sa atong panginabuhian. Labi na kay mo nga lisod gyud ang panginabuhian diri, labi na gyud og dili ka mangingisda. Lisod gyud kayo ang pag-access sa isda, no? Okay. So we have now plano nga pwede nga ubang lugar ato sang ipasira og panagat kan dili sa nato ipagkuha ni mga tulingan o sa galing atong masabutan. Basta kay sabutan pa gyud. So wala pa na finalize ato pag-istoryahan, dunay technical working group nga nagtutok ani niya mo pud ni atong i-agyat ninyo panaglitan nakakita mo ani tapok ni mga TWG ipadungog ang inyong hunahuna kay aron mas maayo nga kitang tanan mo disider kay aron wa mo ibasulay ni kauman o lahat wa lagi na sayop man din adto bahala na kung sa kitang tanan na sayop dili kay usa ra ka tawo na sayop nya atong tulisokon dayon, no? So himuon na nato mga higala nga ingon ana. Okay, other than this, unsa pa uban nga mga planong kining pwede ka na to nga himuon. After all, ingon si Gob lagi nakakita ko rin, nakadungog sa ko nga ingon siya atong gathering sa PAFES sa Tibok Pilipinas diri, ingon sila nga hangyoon na to na BFAR nga di na ta manghatag ani mga bangkang gagmay kani mga bugsay-bugsay kay pila ra maabot si mga bugsayan bugat pagyud kayo kay katong fiberglass, no? Mas nindot to og katong dinagko na nga adto na slawd kay adto na slawd wala na restriction didto unya dakong posibilidad nga og panaglitan nagi multi-gear nimo panaglitan dili ra kay usa ra ka panagatan do na kay pukot do na kay pamong ibutang didto nya butangan pa nimo og ice kana ice plant agi mo sakyanan aron ini humag panagat mudong ra dong mga nakakuha mo depositor ra gaw na ibutang na ko ni kuha sa ice plant aron dili madaot sunod simana patamuli aron daghan tagkuha so mag-ingon ana mga igala so these are the plans. Okay, sa provincial government sa mga other future plans gawas atong close season Kuan relative ani Brother, no? Ang kuan doon na to'y si Gobernador Magod Arisumintado ug unsay naa sa balaod mo ra patuman. Okay. Unya nagkataon po nga dito sa atong kuan, diha sa atong balaod nakabutang didto nga kini pagmanage sa atong municipal waters bitaw. Na dito isa ka provision naging dito nga the LGU may allow the operation of commercial fishing from 10.1 to 15. Okay. So ang balaod naghatag og leeway tungod kay sa pag-enact sa mga balaod manggod mura maguna siya og nahugtog trial and error pa bitaw nga. So kitagaan og leeway na pwede. So base ni ana nga provision sa balaod ang provincial government nag-encourage sa atong mga municipal LGU sa pag-studyhan ang maong provision sa balaod kung pwede ba nato nga himo na. Pahimo lang nato na kung mosugot ang atong municipal LGU nga mag-enact sila og ordinansa. So ila-ila na lang. Ila na lang nga i-allow ang commercial fishing from 10.1 na po. Dili gyud atong ipaduol na to bayo. up to 7 fathoms deep, di ba? Bye-bye naman na. So 10.1 to 15 lang. I-allow sila pero kadto ra pong gitawag nato nga small scale and medium scale nga commercial fishing. Katong dagko dili na pwede. Ang katuyuan man gud ana sa among pakisusi
Kay kini atong mga small scale o mga medium scale, ang laglang ko ini mga small fishermen pod na nahimo bitaw sila nga mga commercial gi-employ sa commercial fishing unya aron nga makakuan po sila. Actually ang atong gipangita dinhi magud pagkain ang kita god. Pagkaon niya do na pud sila income. No? Kitang ginagmay, no? Pero mo lagi na although gi-provide na sa balaod gitagaan tag liway kinahanglan po na og proper consultation kung ang mga municipal LGU mosugot ba nga atong i-apply na siya. Kung mosugot din Sila wala may inguntang violation kay gi-provide May na man, sa May. So kana usa po nakapaagi nga makatabang ta kay sa giingon ako sa unahan nga ang provincial government gusto po nga na naman ang bipar nga motabang nato no. Kung doon na lang higayon, doon na sufficiente kita nga budget. Ngano dili ta maghimo og sama sa gihatag nga bipar nga mga dagko nga lansa. Unya magmasol sila, unya butang kag pukot. Di ba? Diha sila Pwede. managat sila. Ato ra po mananagat. Di ba? Managat sila diha. Kanang giingon nato ni hapa-hapa kanang pukot siya nga ug dunay makita nga grupo sa mga budlisan ba o mga tamarong ba o kini mga tulingan nga pwede ka panagatan sa atong gagmay mananagat. Kung i-allow usa ka na paagi nga do na gid tay mingon nato nga do na tay supply sa isda on a daily basis. Labi na kung tanang munisipyo magbutang og ana. kining munisipyo nga facing Bohol Sea. Kay fishing ground kuno siya. Kay abrupt ang sloping din. Kalitog kantil, no? Kantil, unlike dito sa northern part of Bohol nga 20 kilometros, taga-tuhod pagyapon. Taga-tuhod gyapon. Mabot lang kasi mabawag hapon. So, pwede dito ang mariculture. Now, talking of mariculture, ang atong mga munisipyo dito, Brad Ray, doon na sila yung mga mariculture park, mariculture sites, nga diin, ang provincial government nitabang po no pagpanghatag along with Bipara nanghatag mi dito og mga fish cage sa mga POs mga families nga nagkinahanglan no ang fish cage nga ilang gihimo karon gibuhian nila og bangos mo na karon 2025 among intensify na siya kay doon na may plano nga kanang tanan nga mga mariculture sites nato atong yung intensify ang atong production sa bangos no tungod kay ikuan na to. At least doon na tayo ikapuli sa mga kakulangan nato sa capture fisheries. So, katong mga mananagat nga gusto mag-venture sa aquaculture, dito tas mariculture, kaya pwede ka mamuhi dito bangos, pwede po ta mamuhi og kanang tilapia nga gitawag nato nga salt tolerant nga tilapia. Nagwala tay finger din sa bangos, pwede ni butangan og tilapia nga mo tribe siya up to 39 ppt. Mabuhi siya sa kwan. Parat na. Okay. Naman gitawag diha nga katong mulubicos nga species nga gi-crossbreed natong Mozambica katong ato ang native atos nilutika tong dagko no. Ang resulta niya maka-thrive sa marine water. So pwede mo buhion gihapon dito sa mga fish cages no. Unya, ang plano sa provincial government actually is atong extinctin ang atong kwan. Naglihok na nga atong institutional development nga section karon sa Office of the Provincial Agriculturist nga i-organize na atong mga women's group sa mga coastal areas. Mga asawa sa atong mga mananagat. Kay kung kanang kita sa atong mga fish cages nga bangos di man gid na nga ma-accommodate tanan sa atong mga merkado. I-process na to. Value adding tao. So kung doon na tayo mga women's group nga na-organize sa mga matag munisipyo dinhi sa labi na kaning northern part of Bohol, sila mo process bangos deboning. Mag-value adding. Value adding ta. I-debone na to, pero market-driven ang approach. Mag-identify yung natag-market diha, aron nga kanang i-process lang nga gi-debone, mo na nakinahanglan ta ni support sa DOST, DTI, di ba? O BIPAR, nga i-train sila on sa pag-debone sa bangos, unya ibaligya na to na kasi makakuman na ta og taas-taas nga presyo, i-process, semi-process naman siya, no? So magpatabang ta sa DOST unsaon ang packaging o kining labeling. Kay mo na maka-attract sa atong mga pwede na to i-support sa atong mga quantity. Pwede na to ma-develop locally no or internationally. Pwede ta magkakuha market sa gawa. So market driven siya aron nga paliton sa katong atong mga kuan ang atong mga gi-process nga bangos. Now dito sa other regions nga akong nagian, ang bangos doon naman tayo gikuan kanang kaning bitaw. Ang atong mga gagmay nga mga asawas, mga nanagat, nanigom na sila og mga botilya.
Gituduan sa BIPAR hinluan og maayo. Battling ang tawag dito. Doon ay bangos nga ilang i-process niya, isod sa battle o niya isilog maayo. Murag sardinas, no? Oh, moro sardinas siya. Na ay bangos in natural Natural oil, oil, no. na ay bangos in tomato sauce, ano bitaw? Hay malitan kay palengke. Nagatilaw ko na yung dipolog ikan. Dipulog. Oh. So nganong nahimo sa bang lugar nganong di nato mahimo sa bowl. It's a matter of kuan ba? Strategizing bitaw. Strategize na to. Sakto sad. So kini mga area ha, doon naman ko higayon nga ang kini mga fiscal operators na problema sa asa na to i-market na to isda. Nga pag-abot sa palengke medyo napuno na pod. O ato i-process. Mag-value adding ta aron nga mo to mo support na to. So kinahanglan i-develop na tong industry. So una lang na bangos no. Sa mga area pod facing didto sa kanang Danahon Rep. Doon natay gituko diha ang kining seaweed processing plant sa Hitapi. Nga wa na magamit pag agi sa audit nangagubang ito. Ang mga seaweed farmers nangundang sila kay nga-discourage nga kay ikuan lagi. Pero kung atong ibalik nato ang seaweed production, nanawag sa amoa ang kining marine colloids, MCPI sa Cebu, o kining Simberg, kulang silang supply. So, paliton ko nun nila at 120 per kilo nga dried, hand-dried, 40% ang moisture. Uy, mayo ng presyo. Because in Davao, ipalita nila og tag 22 pesos per kilo lang. Tuon sa kalayo ba? Oo. Pero dinhi nanay Nanadiyadol. Muna nga among gimitingan last week nga atong i-intensify ang atong seaweed production dinhi sa kining munisipyo nga Atubang ining kuan Danahon Rep kay we have done this in the past dito sa Region 7 atong regional director pa ko. Nag-deliver mig tonelada nga mga planting materials. Deliver mig 32 tons na 56 tons nga para sa Bantayan area nga mo nang napuno ang Bantayan karon og seaweed farm. Oo. Kaya mo kita gyud ang farmer. Unya among gibalikan after 3 months, miingod ang kuan kini mga family of 5. Matinga ka nga nganong tulo naman lang mo diha kay di ang duha di ay nga mga anak nila naka-eskwela na. Kay ni income na sila. So siguro kung nahimo sa ubang lugar nganong di mahimo nato sa Bohol. So sugda na mo na karon, i-intensify na to ang seaweed production tungod kay dili lang na sa pagkaon, mo po na source sa karaginan, di ba? Karajinan, Jod. Karaginan na to. So, mo ni ang mga butang atong tan-awon kay ang atong katuyoan matagaan og additional nga income ang atong kuan. Not only kini mga nanagat, na pa mga sawang mutabang nila sa banika. Mao gyud. Oo. Daghan ang mahimo sa Bohol kung ato lang yung kanon. Trabahoon Kung gyud. ubanan na nato ang hunahuna ni Gobernador Aris Umintado, gusto gyud siya makakita nga kining atong mga pobre in town nga manamuyo sa coastal areas kay diha mo gyud nato makita tong kining ang poverty makita gyud sa coastal areas. Malipay siya ana nga kuan. So maningkamot na siya. Kami nga nag-support sa mga programa, maningkamot mi nga kanang tuiga himo sugda nato ang paghimo nini. Gani during my time as provincial agriculturist dito sa among probinsya sa Mindanao, sa Mariculture Park nag-set aside mig 100 hectares. Gitamnan na mo og tahong og talaba. Sisi? Sisi. Oh. Ang trabaho sa mga bana, ang pag-atiman sa pagpatubo atong sisi. Ang trabaho sa mga sawa, kaya naggrupo man sila, na naghimo og dayok. Napoy fresh nga talaba o kuan nga ilang i-market nila. Market driven gyapon kay doon na identified nga market. Bayar daan. Nanay bayar daan. So these are the things nga pwede nato himuon sa Bohol, no? Lihok lang kita, magtinabagay lang kita ani, mo nang among gi-encourage sa mga municipal LGUs nga mutabang sa maong programa. Kay kini para po sa kaayuhan sa atong mga gagmayng mananagat. Dili ta mag-rely sa capture fisheries kini pagpanagat, fishing kay kasagaran lagi mabit na moingon siguro nga moro dili na ko believe ani mga gagmay nga ipanghatag sa BIPAR Lake kay mag-unsa ra sa magbubusay na atoy makina pero mokuha ra 2 ka kilo pinakadako na 5 ka kilo dili makabuhi sa pamilya Yung balit pa yung gasolina. napay mahal pang gasolina so muna ang atong mga pagpanlantaw karon unya kining plano nga atong gihimo kinahanglan doon na ginay kauban nga aksyon. Because your plan will remain as plan if we cannot relate that into action. Action kita, di ba? So muna nga kinintanan dili na mahimo lang sa provincial government without the support of the municipal LGUs. Going back to seaweed farming na to, di mga problema sa una katong ice ay nagingon na to kuan kaning dala ko na sa climate change no. Unsa may intervention na to? Naay ang BIPAR naga-support na to ana. Okay. Malikayan ang ice tungod kay
Maingon nato nga basi malikayan nato kay kining danahon rip manggod kusog ang water current diha. Mahitabo lang ang ice sa kanang panahon bitaw labi na kanang kusog ang init. Yang bigla maulan na bitaw. So daghang mga factors, mga environmental parameters nga atong i-consider. Una nga dunay gihimo ang BIPAR nga pag-abot ng panahon na doon na may sistema, kinahanglan imong seaweed farm kanang pwede nimo ma-unload ngadto sa tag 5 meters, pwede ra pag ipalutaw nimo, ala ba? Kung naghimo mi og policy sa una. Nga so sa ka hektarya nimo, kung moabot na gani og 20% nga apektado sa ice, kuan gina siya. Kanang emergency harvest ka. Aron mapahimos lang pa nimo. Kay kung mulampas ka na og 20% nga apektado sa ice, maapektuhan Puro ka tanan. Wa na kayo Kansi na gyud kayo. Kansi na kayo. So nakakanunay ang BIPAR ug ang provincial government o munisipyo nga may magtanaw sa mong kuan sa maong kuan. Kung ato na ginhimuon, kuan gid siya kanang tutok lang gyud makakatabang kita sa atong gagmay nga mga mananagat. Para sa mga bago lang ni tune in sa atong programa mga igala, mo na itong gisgutan o saan pagdumala sa atong panagatan kay atong kadagatan kay kining nahibuan na nato nga wala mo abot sa 30 murag a little over 30% ra nga atong production diri sa Bohol. Unya dako ta kay panginahanglan no, sobra sa 60%. So sobra sa katunga ang mukaon nga ato sublay pating gamaya ra kayo no. So murag gamay ra jud kayo mo na nga atong gusto karon is tungod kay dunay pagkajutay na gyud sa isda nga makuha. So gusto na to karon gitarget na to nga atong hinayon sa una, pahinayon na to pressure sa panagat karon maka-recover ang dagat pinagi sa close fishing season ug ato ni gitan-aw og panalitan sugot ang katawhan nga ato ni implementar. Ato ni implementar pwede mo na to dunganon karon naapoy napadjay makubit tanang uban no, naay madawi. Unya og pananglitan ana ato pong gipaningkamutan nga gilinguon nato ning atong mga marine protected areas kay kibot nga kani naapod ani ang itluganan labi na gyud ang atong mga group areas kay kinahanglan gyud ta ani og pananglitan nga kinahanglan ka og somebody nga modig deposito o modaghan imong kwarta og dili ta magdeposito yam mo gyud so mo na nga atong paningkamutan nga atong panalipdan sa ning ubang mga lugar aron makasige sila produce unya ang production ani ang spillover ngadto sa atong mga municipal waters unya atong paudangon sa pressure no aron kuan ang problema lang gyud nato ani is that ang atong mga kapubring mga tao katong mga kuan labi na gyud ning mias mga isla dili kaayo ka eskwela mo na nga ang pinakasayon nga pamaagi yun managat na sila mo na nga atong gipresentar nila ang lain nga pamaagi sa panginabuhian dili necessarily nga outside sa dagat. Pero mo to atong giabli ang atong mariculture parks ug pananglitan ganahan sila mamuhi og tilapia bangus kini pwede na nila himuon through fish cages kay aron di na sila managat kay og managat gud ta kini hingbalik ta atong panahon nga nomadic ta ba kasi kita pangita og pananglitan dita ka dakop og dita ka pangadzam rong adlaw gutom kita daghan pong nahitaboan nga managat nga usahay mobalik kin taon magbitbit na laman og kining batos dagat kay ilang sabon kay aron nako ni manimahong dagat sa ilang sabaw no luoy in taon kayo so mo na atong gitan-aw nga aron dili ni mahitabo nato pangita na tong paagi nga mahimong sustainable ang atong mga pamaagi sa pagpanagat and that's why mo bitaw na giingon sa balaod nga kinahanglan gyud nga ipatuman nato ni tungod kay na may balaod wa naman tay problema ani pagpatuman na lang so naay coastal law enforcement councils nga atong gusto nga tahasan ani. Pero kinahanglan padigunon sad nato kay kiboss ta nga kani nga tong mga pamaagi o atong sistema dali ra kaayo tang ig-on og kini labi na nga panahon sa eleksyon no natay mga mayor nga nagkinahanglan in og boto no. So naay mga pamaagis politika nga usahay mga makahinder na to ani atong trabaho. So mo na nga gusto nato nga siguruon nato nga kini patuman jud tas balaod unsay angayan nga ipatuman unsay dili kay bota nga kini naa nagsalig ang atong mga kaigsunan ani labi na gid sa ilang mga pagkaon. Okay. 5 minutes. Yes, doon na natin naibiling 5 minutes mga igala. Gamay ra kay istorya. Sir, just in case doon na kay mga panawagan, labi na gid kay ikaw karon may gihimo nga konsultant sa provincial government ngadto sa mga communities na to. Ang ako lang ihangyo sa atong mga kaigsunan nga mga bulanon nga
atong kuan tan-aw na let us look at things objectively bitaw no kini mga plano nga unang-una kini magbutang tag close fishing season. Tan-aw nato ang positive side niya tungod kay gihimo nato ni aron nga doon natay sufficient nga supply sa isda. Kay sa giingon ako sa unahan nagkahinihit na gyud no tinuod man gyud na siya. Although doon na po yung mga ubang factors nga consider nato kay kinatong gagmay mananagat manggod naningkamot ni sila labi na kining nanagat diri at bang sa Cebu ug sa Liti. Utangan na intaw na sila dito sa Cebu. Mao ga. Doon ay mga balita nga ang ilang kuha imbis nga ilang dadon sa Bohol, iyan na lang ikuan to kay utangan naman dito daan. So muna usa ka butang nga atong tan-awon, muna nga mo kwanta mo venture ta sa lain nga mga pamaagi tong gisgo nato nga iskutan nato nga mo kwanta mo try ta sa mariculture. Labi na sa mga areas kining mga island barangays o kining island municipalities no. Atong i-try na diha unya among pangayuan inyong pagsabot sa maong mga plano nga himuon sa probinsya. Inibig kining tanan di man nato na i-implementar without proper consultation. Ato lang hinumduman ibutang sa tong hunahuna nga gihimo nato ni tungod sa dako nga katuyuan nga ang matag pamilya doon na gid siya income o pagkaon matag adlaw. Kana bang readily available and affordable food in every table and livelihood for all. Muna ang katuyuan ni Gobernador Aris Aumentado no. Kay og dili nato ni himuon basin og kwan. Ini dili pa man late ang tanan no. Basin maabot sa punto nga wala na gyud tayo mahimo. Pero taas gihapon ang atong pag-asa nga kwan, atong paglaom nga makuan ma-implementar nato ni. Unya ako pong hangyo sa atong mga municipal LGUs labi na ngadto sa mga naglangkob sa atong mga coastal law enforcement clusters nga atong ipatuman gyud ang balaod consistently no and religiously tungod kay daghang nahitabo ng mga illegal activities na nahitabo sa atong municipal waters ka dili bitaw nato mabantayan. So atong i-enhance ang atong coastal patrol. Unya sa gisgutan nato kanina Berdre nga kining atong Peace Corps karon kini atong Fisheries Coastal Resiliency Project. Doon na siya ay sa ka component nga mohatag siya og kining mga patrol boat no. Mga patrol boat sa atong mga coastal area. So ako idaduni sa opisina sa atong Bohol Provincial Environment Management Office sa BPMO nga mohimo tag proposal nga atong i-anchor diri sa tanan nato nga click areas taga nato patrol boat additional no. So aside from patrol boat basig doon na pay lain nga mga equipo nga atong ikinahanglan kanang mga siguro kanang atong mga telescope unsa binoculars para sa binoculars o unsa mga gamit kay kinahanglan GPS nato katong mga GPS na to. Aron nga ma-equip gini sila. Kanang GPS importante na siya. Kaya ni-boarding na to. Labi na sa mga lugar. Nga bibawa na to nga okay ning nagat ni siya within the municipal waters. So through GPS mutugaan man siya nga uy nilampas naman ning 15 kilometers so wala violation. Pero pag tanaw nga nasa sa sulod violation to. So dako kani sa gamit. So daghang pang equipment nga gikinahanglan nato nga pwede nato nga pangayoon through the sa atong Peace Corps nga mga project no. So kini support lang po nga atong himuon nga to sa atong mga coastal law enforcement clusters. Kini balo man ko nga tanang mayors nakita na gyud ako. Silang tanan nagtinabangay gyud. Tinabangay lang gyud siya nga mo kuan anong gyud ma-implement na to maayo nga atong mga balaod. Kay kawang ang mga balaod na to di na to implementar di ba? So we would like to commend no tanan nga mga coastal municipalities sa inyong hunong nga pag-implementa sa itong balaod kay ang atong mga mananagat, atong mga coastal communities na kasabot man sila nga ang atong katuyuan nga ma-preserve na itong maayo ang atong kadagatan din sa probinsya sa Bohol. Okay. O pinagi niya na mga higala atong tapuson na segment sa atong kapihan sa PIA para karong simanaha manghinautang nga katong tanan nga atong isgutan diri ituhop nato kay mao nga ang pagpanalipod sa atong kadagatan o pagduma sa atong panagatan naara gyud na nato gin ato panalipdan kita man po'y nakaingon in fact ang problema nato sa pagpatunhay ani naa jud nato ga gikan kay nakita nato nga usa sa mga pinakagrabe nga problema kining basura nga paglabay natong plastic mo nay nang kapot dito sa mga ilawom sa dagat o ay dito yung tabon sa mga lusay
nagpatay sa mga gasang, pakaon sa mga isda, daghang mga dagkong mananap sa dagat nga na saipan ang galutaw nga plastic nga bubog, no, gikaon o niya nahimong cancer sa ilaw, nahimong ulcer, mo gikaingon nga nangamatay niya labi na karong panahon nga naatay problema sa rumbling sa atong nearby nga bulkan sa Kanlaon. Kusog kaayo ni nga tingog sa ilawom sa dagat, mo ni nakaingon nga posible nga disoriented ang atong mga marine mammals na atay daghang stranding sa dolphin all over the Visayas. Ato ning paniguruon sad nga upanalitan do na tay ingon ani nga experience, manawag ta sa mga eksperto kay ayaw in town palihog og ihawa ng naa diha na stranded kay kining dakong potential na ang dolphins tungod kay pelagic sila naa na tay kaso ato minamata, sir, no? So delikado na mukaon ka anang unod anang mga isda nga lagyo kayo iabot na mga isda nga nangabot atong mga lugar nga contaminated sa radiation, posible nga kaon kag karne nga naay radiation, ang mga nakakaon katong Minamata syndrome, nangamatay jud in town ug di magaling nang himong vegetable ang ilang kinabuhi tungod ana. So ato nang pugngan ug atong tabangan ang pagpaningkamot nga ang atong kalikupan atong mapanalipdan. So with that, mga igala, sangad sa Philippine Information Agency, sa atong mga opisyales sa Central Office, Regional Offices, sa atong provincial offices all over the Visayas, kami ni Sir Al Piloto diri magpasalamat sa atong tanan nga mga nagtan-aw karon ug mo-interact later. Kung doon na mo mga pangutana kabahin sa atong gisgutan, mga igala, ibutang sa comment sa ubos kay aron atong matubag o matagan nato sa mga datos nga inyong gikinahanglan gikan pa mi dito sa Peace Corps nga activity basin og doon na tay kapambit sa ninyo nga mga kasayuran kabahin sa inyong pagpaningkamot nga mapatunhay ang atong pagpanagat. Okay? With that, mga igala, sangan sa Philippine Information Agency, kini si Ray Anthony Chu, uban ni LV Bungosya, ni Jose Renutista, ni Rolly Uy. Magpasalamat ta sa atong provincial government nga naadiri si Director Al. Unya, of course, sa BFAR sa pag-invite na mo or makasabot ta kabahin sa Peace Corps project na gipunduhan sa World Bank. Without, mga igala, kami nag-ingon kaninyo, mag-aghat kaninyo sa sunod Biyernes, magkapihan lagi punta, maayong adlaw na itong tanan.